karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Og, ingon man ka nga, dili ta angay mauwaw kay... Sorry, pero... Jo, sa tinuod lang, mao man ni akong gusto nga ako i-discuss nimo ganina. Kasabot ang matingali ka ini. Jo, kahibaw ba ka? Di ba naingon man ka nga magpaabot ka kung andam na ko? Pero pila naman ta kaadlaw din eh. Di ka maluoy na ko. Ha? Jo, lalaki taon ko. Hindi ko gusto nga mamugos, pero hantod ka nus apa day ko magpaabot. Pero kung di gid ka, was ko'y mahimo. Nangako lang, tingali niya kung kanus ka ready na. Uwahin na ang tanan. Unsay Musulti na ko nimo. Nag-take mo kog blockers. blockers? Yeah. Tambal nga makapugong sa sexual desire. Ha? Oo. Para naging makapugong ko sa kong kaugalingon. Pero may side effects ni, Jo. Mao na isulti sa akong doktor. Mao nga malukoy sa taong ka na ako, Jo. Pero, Gusto ba day ka nga mahimo na kong inutil sa umaabot nga panahon? Magunsa na lang ang pangandoy ni Lula nga makakita pa sa ato niyang anak. tuod eh. Si Lola. Si Lula. Dili magiday ni siya makapalipad ni Lola. Jo. Okay, tungod ni Lola. Jo. Kalma lang. Kalma lang. Di ba? Di ba mo man kinahanglan? Para ni Lola. Ato tas kwarto na. Tara. Aha. Jo, bago para ko ni Tomar. Aha. Kung mo ato tas kwarto. Oh. Warag yan po ko'y mahimo. Pero, Jo, paminaw ako. Di ko gusto nga buhaton tanang butang tungod kay napugos ka lang. wa ko kasabot. Okay, sige. Sugod ta sa sinugdanan na. Mahal man ti ka, Jo. Way binuang. I love you. Di ka mo to? Diha yung ko bilib ni mo. Ha? Grabe gid kay kakaloyal ni Lola. Nga bisan ang imong pagbati makaya nimong diktaran. Nagtuog ang fake niya akong na-feel para ni mo. Matayo. Nagtuog ang tungod lang ni Lola. Maong nahimo ko ning tanan. Unsa pa man di ay? Parehas bitaw ta? So tungod na gid ni Lola. Tungod na niyang imong pagpakasal na ko, Jo. Parehas bitaw ta, Mateo. No! Di ta parehas. Oh. Di ta parehas, Jo. Uy, binuang. I love you. Tinuoto yung kisulti. Pero, imposible man, uy. Nga nung may love man ni taon sina kong tinudanay. Unsa raman taon ko? Kinsa raman taon ko? Unsa raman taon ni akong dagway? Yarang-arang naman gani sukad nga. Ditipon ako nila. Pero, layo na magitaon kay kus tinuod, uy. Nagduog ang fake niya nga akong na-feel para ni mo. Nagtuog ang tungod lang ni Lola ang tanan. So, tungod na gid ni Lola ang imong pagpakasal na ko. Nalain siya.
No, di ta parehas. Mateo! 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 Oh, wa siya. Asam di siya. Wa man siya dinis may bayon. Oh, si Mateo. Asam to siya paingon. Nagtuo gid siya nga tuod lang ni Lola ang tanan. Wa gid siya bilig nako. Tanan day na akong gipakita niya. Nagtuo ra di siya nga acting na to. Banga gyud ka. Di ka kamaong mo diskarte. Oh. Banga gid ka ako. Banga gid tingali ko. Kay nga wa man ma-convince si Joe nga tinud-anay ang akong feelings para niya. Parehas naman bitaw ta. Buot niya ipasabot tungod di Lola lang gyud ang iyang pagsugot nga magpakasal mi. Pero nganong iya man gisugal ang iyang safety atong paglinog. Nganong ako may iyang gihuna-huna imbis ang iyang kaugalingon. Nganong iya magrisgo ang iyang kinabuhi pag siguro lang ang maluwas ko. Unsam di ipasabot ato. Unsam man di ay. Wa pagit siya mo balik. Tiin man di ka siya naniuto. Gamay ra kayo nakuha sa akong giluto. Balikon pa ka ako niya. Nalain gud siya na ako. Gabiin na. Wa pagit siya mo balik. Mo balik pa ka to siya. Gikutom naman ko eh. Inito na lang to na ako akong giluto kanina. Di na gitingali to siya mo balik. Nganong naman siya sa sofa matog. Nagpaabot kasi na ako. Jo. Jo. Balin sa kwarto. Nganong naman ka din matog? Tunog din eh. Jo. Pagmata, Jo. Jo, pagmata. Jo. Jo. Mateo? Ato na si mong kwarto ka. Pasado tong ang gabi na. Tunog na kayo din eh. Sige na. Pero... Katawag na dito. Kaya malik na ta sa syudad ugma. Katawag na dito. Kaya mamalig na ta sa syudad ugma. Mamalik na mi. Sa ato pa. Dili na din na mo tiwaso ng honeymoon. Di ba ang imanunta nga malipay ko? Pero, nganong mura kuot pa ng akong dukana? O gusto kong mahilak. Katawag na dito. Kaya mamalig na ta sa syudad ugma. Ang iyang sinultihan. Muranag. Muranag atong panahon nga bago pa ko sila. Formal. May distansya. Nganong kisakitan man ko. Nganong dili man ako mapugka ng akuluha. Nganong nalain man ko. Nganong man.
Diretso na niya itong biyahe. Mapit lang kananan para mag-take out. I-drop na tigas kondo ha, kay gusto kong makabot na yun sa board meeting sa alas 3. Okay. Paspasanan na akong pagbadagan ha. Di ko gusto malate sa meeting. Oh, Asar na to si Jisa? Taga-asa na to 5 minutes, Jisa, be. Di pa gani siya maabot after 5 minutes. Mag-start na ta. Guys, sorry guys. Sorry, na-late ko. Magsugo lagi na tami. Okay, my bad. Pag ginawaas ako, kay kutas pa kaayo. Okay, nya, palihog lang una og close sa door. Aron nga, magka-start na ta. Pwede pa man tingnan mo maka-join ninyo. Right? Mateo? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!